Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauris Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 9 verse 5. Ang giingon dinhi, ila ang mga patriarka ug gikan sa ilang kaliwat sumala sa unod ang Kristo nga mao ang Dios sa tanan dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Review una kita kadali mga kaigsuunan, adisir kita mo padayon sa atong pagpamalandong niining taknaa. Sa verse 4 hangtod sa verse 5 gilarawan ni Apostle Paul ang nindot kayo nga mga panalangin nga na-enjoy sa mga Israelites isip mga katawhan sa Ginoo sa daang tugon. Gilarawan ni Pablo ang 8 ka mga advantages nga na-enjoy sa mga Israelites. Una, na-enjoy nila ang adoption as sons, ang pagsagop ingon nga mga anak. Na-enjoy usab nila ang balaan nga himaya sa Dios nga nag-uban kanila. Gihatagan sila sa mga saad, nadawat nila ang balaod, anaa kanila ang pagsimba sulod sa templo, anaa kanila ang mga patriarka, ang mga amahan nga si Abraham, Isaac ug si Jacob, ug katapusan mga kaigsuunan, kaliwat nila ang Mesiyas, si Hesukristo diha sa unod. Dagko kayo ang mga panalangin nga nadawat sa nasod sa Israel, apan wala nila masabti ang buot ipasabot ni ining tanan. Wala nila masabti ang mga panalangin nga ilang nadawat ingon nga mga piniling katawhan sa Dios. Nagtuo sila nga ang mga panalangin nga ilang nadawat muna to ang utlanan sa tanan. Nagtuo sila nga as long as mga anak sila ni Abraham diha sa unod, gipanalanginan gayud sila sa Dios. Ang wala nila masabti mga kaigsuunan is that kadto nga mga panalangin nagapunting sa atong Ginoong Hesukristo. Ug subo nga pamalandungon nga niadtong mianhi si Hesukristo sa kalibutan, gisalikway siya sa mga Hudiyo. Kining tanang mga panalangin nga atong nahisgutan karon, wala kini pulos kining tanan kung bulag sa atong Ginoong Hesukristo. Aduna sila'y dakong panalangin nga nadawat, pero aduna sila'y dakong tulubagon. Gumikan kay niadtong pag-anhi ni Kristo sa kalibutan, ilang gisalikway ang atong Ginoong Hesukristo. So kinahanglan nga seryosohon gayud nato kini mga kaigsuunan, gumikan kay ang nasod sa Pilipinas na panalanginan gayud og kahibalo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, unya gawas non kita nga magwali sa pulong sa Ginoo dinhi sa kahanginan. Kung unsa man ang atong nadunggan gikan sa pulong sa Ginoo, manubag kita niini kung wala kita musanong sa tawag sa ebanghelyo. Karon, human nga gihisgutan ni Pablo ang mga panalangin diha kang Kristo sa verse 5. Adunay pronouncement si Apostle Paul mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Sa verse 5, sa atong teksto mga kaigsuunan, gitawag ni Apostol Pablo si Kristo ingon nga Dios or ingon nga Ginoo. Paminawan ninyo ang atong teksto once again. Ang giingon dinhi ila ang mga patriarka ug gikan sa ilang kaliwat sumala sa unod ang Kristo nga mao ang Dios sa tanan dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. Gitawag ni Pablo si Kristo ingon nga Dios sa tanan, God over all. And this is a very frank statement
concerning the divinity of Christ, ang pagka-Diyos sa atong Ginoong Hesukristo. O kung atong konsultahon ang mga theologians sa kasaysayan sa kalibutan, mga kaigsunan, maugayod kini ang ilang interpretation. Tataw kayo nga si Kristo Dios, si Kristo Ginoo. Ang mga church fathers, sama nila ni Irenaeus, Tertullian, Origen, Chrysostom, Augustine, and Jerome, ug ang mga reformers sama ni Martin Luther ug ni John Calvin, mao kini ang ilang posisyon nga gikuptan. Ug sa modern times, sila Robert Haldane, Charles Hodge, John Murray ug si Leon Morris. Kini nga mga theologians nagkahiusa sa pag-interpret niini nga passage nga si Kristo Dios gayod. Busa adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong niining takna. Una, is Jesus God? Dios bagayod si Jesus. Ikaduha, si Jesus Dios gayod. Ikatulo, tungod kay si Jesus Dios gayod, unsa man ang tubag sa atong kasing-kasing. Diri nakasentro ang atong pagpamalandong niining taknaa, mga kaigsuonan, o hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpadayon mo. Dangat na kita sa unang punto. Is Jesus God? Dios bagayod si Jesus. Kini nga subject, mga kaigsuonan, gilalisan gayud kini sa mga katawhan sa ginatus na ka mga katuigan karon, ug daghan kayong mga mini nga pagtulunan nga mikuyanap mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pangutana, Dios bagayod si Jesus. Niadtong 2nd century, ikaduhang siglo, mga kaigsunan, adunay mga Hudiyo nga ang tawag sa ilang grupo mga Ebionites, ug ila gayong gipakigbisugan ang doktrina nga adunay usa lamang ka Dios. Tinuod man nga usara gyud ka Dios ang atong gialagaran, ug nagtuo sila nga si Jesus mao ang Mesiyas. Pero sumala sa ilang pagsabot, mga kaigsunan, ang Mesiyas tawo lamang, dili Dios. Siya bantugan nga tawo. He was a great man and the greatest possible man nga gidihugan sa balaang espiritu alang sa iyang papel isip Mesiyas. Pero ang pagtuo niini nga grupo, mga kaigsunan, ang Mesiyas tawo lamang. Si Jesus tawo lamang, ang iyang kinaiyahan tawo lamang. Ug ang basihan sa posisyon sa mga Ebionites, kining mga teksto nga Mark chapter 1 verse 9 to 11 nga nagdescribe kung giunsa nga gidihugan si Jesus sa balaang espiritu niadtong gibautismuhan siya ni Juan. Pero kung atong tun-an kini nga bersikulo, mga kaigsunan, o kung atong ibangga sa testimonyo sa balaang kasulatan, ato gayong makita nga si Kristo Dios ug si Kristo tawo usab at the same time. Pero ang mga Ebionites, wala nila makita nga si Kristo Dios. Ilang gilimod nga si Kristo Dios, gumikan kay alang kanila, tawo lamang si Kristo. Ang modern equivalent sa mga Ebionites, mga kaigsunan, mao kining grupo nga INC or Iglesia ni Cristo sa atong kapanahunan, nga nagtuo nga si Kristo Mesiyas apan tawo lang si Kristo ug dili Dios. So kini nga grupo, ang mga Ebionites, gialkontrahan kini sa atong mga church fathers sama ni Irenaeus, Origen ug ni Eusebius. Ug niadtong ikaupat nga siglo, mga kaigsunan, mibuswak ang pagtulunan sa mga Arians, Arianism. Si Arian, usa siya ka church leader didto sa Alexandria. Pero dili susama sa mga Ebionites. Ang mga Arians, mga kaigsunan, nagtuo sila nga ang anak sa Dios ana-ana sa wala pagani matawo si Jesus, sa wala pagani mabuhat ang tibuok kalibutan, ang tibuok universo. Pero ang mga Arians, mga kaigsunan, ilang gilimod nga ang anak sa Dios wala gibuhat sa amahan. Gumikan kay nagtuo gayud sila nga si Jesus binuhat sa amahan, minugna sa amahan. Mao kini ang Arianism. Ang amahan gibuhat niya si Jesus. Si Jesus tinuod nga Dios, mighty God usab, pero dili siya Almighty God, susama kang Jehovah. So samtang nagatuo ang mga Arians nga si Kristo Dios, pero Dios nga gamay. Si Jehovah gyud kuno ang dako nga Dios, ang tinuod nga Dios. Si Kristo binuhat lamang nga
Dios. Ang equivalent niini sa modern nga grupo mga kaigsunan kining mga saksi ni Jehova kay muumang gayud kini ang ilang pagtulunan. So ang Arianism gikondinar kini sa Council of Nicaea niadtong 325 pero ang Arian nga pagtulunan hangtod karon misugakod gihapon. Kung familiar kamo sa Nicene Creed, namugna kini nga creed mga kaigsunan gumikan sa mga Arians nga gipakigbisugan gayod sa simbahan nga mapakgang kini nga pagtulunan. If you are familiar with I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, and of all things visible and invisible. I believe in the one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, begotten of his Father before all the worlds, God of God, light of light, very God of very God. So gi-emphasize gayud nga si Kristo Dios, gumikan kay ang mga Arians mikuyanap manggod niining panahona. Ang konseho didto sa Nicaea nagpamatuod or ilang gikuptan gayod ang pagka-Dios sa atong Ginoong Hesukristo nga nag-ingon nga si Kristo adunay susamang esensya sa Amahan, equal in essence with the Father. Apan sa wala pa nakakonclude ang konseho didto sa Nicaea, grabe kaayo ang debate mga kaigsuunan nga ilang nasinatian before sila nakakonclude nga si Kristo Dios gayod ug dili kay tawo lang kundili Dios ang atong Ginoong Hesukristo. Pero kini nga debate hangtod karon nagpadayon. Ang mga Mormons nagtuo nga si Kristo igsuon kuno ni Satanas, pareho silang anak sa Dios Amahan. That's what the Mormons believe. Ang mga Jehovah's Witnesses nga atong gihisgutan kaganina, ilang giproklamar nga si Kristo Dios pero binuhat lang siya sa Amahan. Gamay si Kristo nga Dios. Ang Amahan si Jehovah mao ang Almighty God. This is the core teaching of the Jehovah's Witnesses. Pero mudangat kita sa ikaduhang punto, atong pamatud-an gikan sa balaang kasulatan nga si Kristo Dios gayod. Walay duda nga si Kristo Dios gayod mga kaigsuunan. Tataw kaayo nga gihisgutan sa daghang mga passage sa Biblia nga si Kristo Dios ug siya ang nagbuhat sa langit ug sa kalibutan. Nasayod kita nga ang Dios mao ang nagbuhat sa tanang mga butang. Ang giingon sa Genesis chapter 1 verse 1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Apan ang giingon ni Apostol Pablo sa Colossians chapter 1 verse 16, si Jesus mao ang creator, siya mao ang magbubuhat. Ang giingon dinhi kay pinaagi kaniya, si Hesukristo ang hisgutan ni Pablo dinhi, kay pinaagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang sa langit ug sa yuta, makita ug dili makita, mga trono man o mga gingdumalaan o mga pangulo o mga awtoridad. Ang tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya ug alang kaniya. Tataw kaayo kini mga kaigsunan. Hebreohanon kapitulo 1 bersikulo 10. Ang giingon dinhi ikaw, O Dios, ang nagtukod sa patukuranan sa kalibutan, sa sinugdan, ug ang kalangitan buhat sa imong mga kamot. Si Jesus mao ang gihisgutan niini mga kaigsunan. Gitawag si Kristo og Dios, ug ang Amahan mismo ang nagtawag sa iyang anak ingon nga Dios. And then adunay deklarasyon si Juan sa John chapter 1 verse 1 hangtod sa 3, si Kristo ang gihisgutan niini, ang giingon dinhi sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Si Kristo ang pulong. Gitawag siya og pulong mga kaigsunan. Sumpay pa, anaa siya sa sinugdan kauban sa Dios. Ang tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya, ug gawas kaniya walay bisag usa nga gibuhat ang nabuhat. Tataw kaayo kini mga kaigsunan, dili nato kontrahon ang pulong sa Ginoo. Si Apostol Pablo ug ang ubang mga apostoles ilang gideklarar nga si Kristo Dios gayod. For example, si Tomas sa John chapter 20 verse 27 hangtod sa 29. Ang giingon dinhi ug siya miingon kang Tomas, ibutang ang imong tudlo dinhi ug tan-awa ang akong mga kamot,
ug ipagawas ang imong kamot ug ibutang sa akong kilid. Ayaw pagduda kundili tuo gayod. Si Tomas mitubag kaniya, Dios ko ug Ginoo ko. Si Jesus miingon kaniya, mituo ka ba tungod kay nakita mo na ako? Bulahan kadtong mga wala nakakita apan mituo. Unsa man ang gituuhan ni Tomas at that moment? Adunay pagduda unta si Tomas pero mituo na siya at that moment. Mituo siya nga si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay. Mituo na siya nga si Kristo Dios gayod. And then si Pablo, daghan kayong mga passages sa scriptures nga iya gayong gihisgutan ang pagka-Dios sa atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang wali didto sa mga pastor sa Efeso, mga kaigsunan. If we will read Acts chapter 20 verse 28, ang giingon din hiyo, bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga karnero, diin gibutang kamo sa balaang espiritu ingon nga mga tigdumala aron at timanon ang iglesia sa Dios. Kang kinsang iglesia? Iglesia sa Dios nga iyang gipalit sa iyang kaugalingong dugo. Kinsa ang gihisgutan dinhi? Dios. Pero ang Dios nagpalit sa iglesia sa iyang kaugalingong dugo. Kinsa man ang namatay didto sa krus sa Kalbaryo nga adunay dugo nga gipaula, wala nay lain kundili si Hesukristo. And therefore, Paul clearly teaches that Jesus is God. Si Kristo Dios. And then si Kristo sa iyang sulat ngadto kang Tito, mahitungod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, ang giingon din sa Titus chapter 2 verse 13, nga nagpaabot alang sa atong bulahang paglaom ang pagpakita sa himaya sa atong dakong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. So gitawag ni Pablo si Jesus og dakong Dios ug manluluwas. Unsa pa may atong ikapangatarungan niini mga kaigsuonan? Wala na. Hebrews chapter 1 verse 8. Mo kini ang akong giingon kaganina nga ang amahan mismo ang nagtawag sa iyang anak ingon nga Dios. This is God the Father talking to Jesus Christ the Son. Ang giingon din hiyo, apan ngadto sa anak ang amahan miingon, ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan. Ang sitro sa pagkamatarong mao ang sitro sa imong gingharian. You see, the Father is calling His Son Jesus Christ as O God, O Dios. Ug si Hesukristo mismo mga kaigsunan, iya gayud nga giangkon nga siya Dios. Sa iyang paggamit sa titulo nga I am what I am. Gigamit niya ang I am or ako mao ako. Sa daang tugon mga kaigsuunan, Dios lang ang adunay katungod nga moingon og ako mao ako. Mao kini ang gigamit sa Dios ni adtong nakigistorya siya kang Moises. Gipangutana ni Moises, kinsa ka Ginoo? Ang tubag sa Ginoo, ako mao ako. So, niadtong gigamit ni Jesus ang titulo nga ako mao ako sa John chapter 8 verse 59 ug sa John chapter 10 verse 30 to 33, nasabtan kadto sa mga Hudiyo nga giangkon gayud ni Kristo nga siya Dios. Apan tungod kay wala man sila mituo, mipudyot sila og mga bato ug ilang gibato si Jesus tungod kay nasabtan nila nga giangkon gayud ni Kristo nga siya Dios. Unya gikumparar pud ni Jesus kanunay ang iyang kaugalingon sa amahan. Equal gyud siya sa amahan. I and my Father are one. John chapter 10 verse 30. Ug labaw sa tanan mga kaigsunan atong mabasa sa Biblia nga gidawat ni Kristo ang pagsimba sa mga katawhan ngadto kaniya. Dios lang ang adunay katungod nga modawat sa pagsimba. Pero si Kristo, iyang gidawat ang pagsimba sa mga katawhan. This really means that Jesus is God. Sa 2 Peter chapter 1 verse 1, gihisgutan dinhi, Lord and Savior Jesus Christ. Pero sa verse 11, God and Savior Jesus Christ. So wala gayoy lusot ang mga grupo nga nagtudlo nga si Kristo tawo lang ug dili Dios. Wala sila'y lusot. Now, karon nga napamatud-an nato mga kaigsuonan nga si Kristo Dios gayod, daghan pa kayong mga bersikulo sa Biblia ha, dili lang nato maisa-isa kay kulang ang atong oras dinhi sa kahanginan. Pero napamatud-an nato nga si Kristo gayod Dios. Unsa may tubag sa atong kasing-kasing? Unsaon man nato pagsanong kini nga kamatuoran?
ang atong pagkaila kang Kristo mo kini ang mudangat sa atong tinuod nga pagsalig kaniya. Lisod kaayo nga moingon nga magtutuo kita kang Kristo, pero adunay mahitungod kang Kristo nga wala nato nahibaw-i or wala nato masabti ug wala nato madawat. Kinahanglan gayod nga kung ikaw mahimong tinuod nga magtutuo kang Kristo, kinahanglan nga mahibaw-an nimo nga si Kristo Dios nga nahimong tawo pero wala nawala ang iyang pagka-Dios. Nganong kinahanglan man nga dawato nato nga si Kristo Dios? Ay hadlo kayo kung tao lang si Kristo, kung dili siya Dios, dili siya makaluwas ka nato, wala siya gahom sa pagluwas ka nato. Kay sa kadako sa atong kasalanan, ang kinahanglan natong muluwas ka nato gikan sa sala, Dios gayod. Ug dili pud pwede nga si Kristo Dios lang, ug dili nato dawaton nga siya tawo. Kay ang giingon sa Biblia, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Kung si Kristo Dios lang, espiritu lang siya. Klaro kayo ang giingon sa Biblia nga ang Dios espiritu. So kung espiritu lang si Jesus, gumikan kay Dios lang siya ug dili siya tawo, pananglitan, wala siya'y katungod nga muluwas ka nato. Kay ang espiritu wala may dugo, wala may unod, walay kamatayon ang espiritu. Pero si Kristo, Dios, nga nahimong tawo, nga wala mawala ang iyang pagka-Dios. Isip Dios, mga kaigsuunan. May gahom si Jesus nga muluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Apan isip tawo, siya mo'y mibarog ingon nga atong kapuli, ingon nga atong substitute. Siya ang misunod sa tibuok balaod sa Dios ug siya ang midawat sa tunglo ug kapungot sa Dios didto sa cross sa Kalbaryo. Giantos niya ang tanan. Siya ang namatay, gumikan kay ang sala kinahanglang bayran ug ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan. Gipaula ni Kristo ang iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. Importante gayud kaayo mga kaigsuunan nga atong dawaton ang kamatuoran mahitungod kang Kristo. Siya Dios ug siya tawo usab. Sa iyang pagkatawo, mianhi siya dinhi sa kalibutan, nakigambit siya sa atong kinaiyahan. Gigutom siya, giuhaw usab siya, gikapoy usab siya, nakatulog siya dito sa sulod sa bangka gumikan sa tumang kakapoy. Pero si Kristo Dios, iyang gibanhaw ang mga patay, ang mga buta iyang gihatagan og pananaw, ang mga bakol nakabarog. Dios si Kristo, gamhanan kayo iyang gipadaghan ang 5 ka tinapay ug 2 ka mga isda. Supreme ang atong Ginoong Hesukristo. Supreme. Ang giingon sa atong teksto, Jesus Christ is the God over all. Tako siya nga mudawat sa tanang pagdayig ug pagsimba. Ang giingon din hiyo, who is God over all, forever praised. Amen. Busa kung atong basahon ang Revelation chapter 5 verse 12. Lawom kayo ang pagsimba nga ilang gihatag kang Kristo. Ang giingon dinhi nga nagsulti sa makusog nga tingog. Takos ang kordero nga namatay, nga mudawat og gahom ug bahandi ug kaalam ug kusog ug kadungganan ug himaya ug panalangin. Mao ba kini ang Kristo nga imong gisaligan higala? Mao ba kini ang Kristo nga imong nailhan? Naguol kayo si Pablo, gumikan kay ang iyang mga kadugo nga mga Israelites. Anaunta kanila ang daghang mga panalangin sa daang tugon, pero wa gayod nila makit-i ug masabti si Hesukristo. Wala sila mudawat kang Kristo. Lahi ang ilang pagtanaw kang Kristo. Nabutaan ang ilang mga mata, mao nga naguol kayo si Apostol Pablo. Pero padayon gihapon kitag magampo alang sa kaluwasan sa mga Hudiyo sa atong kapanahunan karon. Adunay gahom ang Dios nga muluwas kanila sama sa pagluwas sa Dios sa mga hintil nga susama kanato. Bisag unsa pa kadako sa atong sala, bisag unsa pa kaitom, kaya kining papution ni Kristo pinaagi sa iyang dugo. Higala, ayaw gyud in taon pagtuong maluwas nimo ang imong kaugalingon gumikan sa imong pagkabuutan, gimaayuhan kayo ka sa imong kaugalingon, matinabangon usab ikaw. Ang Biblia klaro kayong nagaingon nga ang gikinahanglan sa Dios, ang gimando sa Dios, 100% obedience sa balaod sa Ginoo.
dili nimo na kaya ang imong pagkabuutan, hugaw nga trapo lamang ka na atubangan sa Dios. Di gyud nimo mahimong luwason ang imong kaugalingon. Kinahanglan nga dawaton nimo kana nga adunay pagpaubos sa imong kasing-kasing. Busa pag hinulsol sa imong sala ang kuna nga ang tunglo sa Dios anaa kanimo gumikan sa imong sala, dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Apan si Kristo 100% God nga nahimong 100% man nga wala nawala ang iyang pagka-Dios. Siya ang misalo sa tanan, siya ang misunod sa tibuok balaod sa Dios, ug siya ang midawat sa tanang tunglo ug kapungot sa Dios nga takos unta nga pagadawaton sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Pero gumikan kay gisalo na ni Kristo ang tanan didto sa krus sa Kalbaryo ug gipamatud-an nga nagmalampuson siya, gumikan kay nabanhaw siya gikan sa mga patay. Ang sibisan kinsa nga makasasala nga maghinulsol sa ilang sala ug mudangup kang Kristo, mudawat kaniya ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas, maluwas gayod. Buhata kini karon higala, saligi si Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, ug ikaw maluwas. Duol kang Kristo karon, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. When my soul is feeling downcast and I'm haunted by my past, when my fears seem strong and endless and my tears seem bottomless, then the gospel I remember to revive my troubled heart, and I see my blessed Savior and the glories of His love. Then my heart leaps forth in praises, rejoicing in His grace so undeserved. By His cleansing blood and His perfect righteousness, the eternal Son of God from sin has set me free. When the road is rough and bumpy, and His providence is dark, when my mind is tired and weary, and I seem to miss the mark, then I fix my mind on Jesus as I meditate His word, and I see His loving kindness and the wisdom of His ways. Then my heart leaps forth in praises, rejoicing in His grace so undeserved. By His cleansing blood and His perfect righteousness, the eternal Son of God from sin has set me free. Set me Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.